Nagligo ka. Laway. Ay, kana. Ah, yeah! Kuya, kuya! Si Mama! Ah, na-medyo ka. Oh! Kitsoy! Gawas ba kong hangin, Sky? Kani wa kaigit si Papa. Ako na ipag-igit. Papa. Gihurot man. Download! Wake up, little Susie, wake up! Istorya pa. Oh, Sky, istorya, Sky. Ay, di ko. Soya na to. Ang kani, ana. Kinsa? Hello. Hello. Bati man. Bati. Bye-bye. Online ka rin. Ako ba ka ba? Ay, sa. Ang dragon. Ay, okay. Ladak. Nagligo ka. Laway. Kanipaw ka ng pa. Dong, ipaliw kog off dong. Sa gi kuan ni Mama Liling dong. Nga pa, nga mayo. Mangangasad sila na munganga ka. Ha? Mangangasad si Sky o si Jean. Kanang goat pa kani. Eh, kani sa. Good, good. Tanong mo na tong tingin sagot, be. Kabayo, kabayo. Mura magkanding nga. Kamay, kamay, kamay. Ngitag takba. Amin, amin. Ang cat. Ang cat niya. Hello. Oh. Lain na. Ani mo. Ano ba? Papa, Ano sa? picture na ba to? Kunti. Tingog sa unsa man, kay ako ni isulti. Tingog sa Sa bayo. Sa bayot. Uy, shuri apa? Nga tingog sa bayot, pwede naman ganahan. Ikaw ha. Ganahan ka bayot imong papa. Wala na kay papa, duha ka buok mama. Ako mama, siya mama. Ngayon kay kuno. Ito pa. Tingog sa lulong. Ay, siyempre. Ay, ayaw mo lang sakit sa akin, siyempre. Bago ay hausa ka, siyempre. Ay, grabe. Pre, sabot pa tawa. Ay, inang ba nagtumba, pre? Oh, ah, sugat mong apo. Ay, naman ito. Ah, ah, dali niyo. Ah. Tingog sa lulong. Sa mga baby. Baby? Oh. Dong. Uy, patutian na mga anak yan. Ako anak. Kuan ko. Wala siyang tinuod. Sa pay line, sa pay line sky, sa pay line. Tingog sa cockroach. Kakro na din naman. Ang kakrot. Ang kakro. Tingog sa ilaga. Dunay nga na. Dunay nana. Nga na man gid na. Ano naman yung sila? Tingog sa unggoy. Ang sama nga kung Tingog ni San Pasan. Monkey na siya. I'm the prettiest guy in here. Hindi mo na yung ana. Kuan. Tingog sa fish. Yung sa fish? Ana. Uy, ang tingog sa goat. Saba ka na. Tingog sa kuan ni mama. Tingog ni mama. Nandiyan ninyo. Pagtuon na niya. Kanang imong tab dili na pala duha. Para na kuan. Para na study. Ano man nga sige study? Nagsige naman lang kag duha. Wa na. Eh, Lunes sa tod Biyernes sa wala kay tab. Tingog ko ni mama. Ah. Ang tingog ni Lola. Tingog ni Lola. Ay, siyo! Siyo! Ay, kaman gibutang ron sa Ginoo, siyo! Uy. May onda, may lawas mo diha. Huwag ka nang inom-inom, tuba, siyo! Tingog ni Ang mo kini akong original nga tingog, mga kaigsoon. I do not ka Mo ni original. akong original nga tingog nga ako di ay si Dandan Soy. But di og nam. Matang gamay tumoy. Tingog sa electric fan. Tingog sa electric fan? Ah. Ay, tingog ni kuya. No, ayaw. Tingog ni No, ayaw. Sky. Tingog ni Sky. Tingog ni kuya. Tingog ni Sky kay Kwan. Ah! Mawa, Tingog ni Sky. Tingog ni ate. Ambot. Tingog sa cellphone. Ambot. Tingog sa cellphone. Ano na yung tingog ng cellphone nga? Unsa man sa ringtone? Uy, ang mga kuan, ang sound sa mga kuan. Kanang kuan. Sa dog. Tingog sa balon. Kanang buto. Boom! Sa dog, Tingog sa dog. Doggy pa. Earring. Ano tingog sa cat? Tingog sa langaw pa. Langaw. Nariting lang ang. Oh. Ang tingog sa langaw? Tugudug, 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 tugudug. No. Taga, ang tingog na sa langaw, oy, paminawa gud, di ba? Tingog na sa langaw, kapam. Oh, namin zzz. Oy, dili na, bihis mo na. Tingog sa charger. Tingog sa kanya. Daghan na nag-video si Nang Bandin. Tingog kita tanunoy. Ay, naiinit. Makuha na mo. Tingog ni Tata Nonoy. Kuan. Kana. Jen. Jen. Bangon ko, Jen. Tingog ni sa bayo. Uy, ano kailangan lagi kang tingog sa banyo? Ay, sa naman akong ano, banyo, siya tingog sa banyo, chudi, amas. Wala cut na ni. Babayoton si Papa. Ma. Ako lang si Jonas. Sa Norge! Sa Lodge. Tingog sa TV. Si Jelly. Tingog. Tingog sa TV. TV. Ikaw sa TV, wala lang. Shh. Alright, ladies and gentlemen, this is Bustolo!